Nanawagan karon si US President Barack Obama sa mga business leaders sa Asia Pacific nga miapil sa APEC CEO Summit sa pagbuo og puhunan sa mga proyekto sama sa renewable energy. As business leaders in the Asia Pacific, you have a great stake in each of these issues. But the topic that I want to focus on today could have even greater impact, not just on your companies, but on every country in this region around the globe. And I'm talking about the urgent and growing threat of climate change. A challenge, but also, I would argue, an opportunity. Nanawagan si Obama nga pa-move-an sa mga negosyante o paus-usan sa mga negosyante ang emisyon sa ilang operasyon ug ang pagsugod og gamit sa mga sources sa renewable energy. Si Obama ug ubang mga leaders mag-abot sa Paris, France sa katapusan sa Nobyembre aron i-finalize ang kasabutan sa pagkunhod sa carbon emission. Ang mga CEO sa Asia Pacific nagpundok ato sa APEC Leaders Meeting sa Manila nga magsugod karong hapon. My message to you today is that your businesses can do right by your bottom lines and by our planet and future generations. The old rules that said we couldn't grow our economies and protect our environment at the same time, those are outdated.